Good day mga kapaps, mga kamams. Ayong adlaw sa inyong tanan. So karon ang ika 30 days no, ika 1 month sa ato ang gibuhi nga broiler chicken. So atong i-monitor, atong timbangon kung pila nang ilang timbang. No? So makita na to or mahibaw-an na to kung pwede na ba ta magkaihaw-ihaw mga kapaps. So let's see kung pila na gyud ang ilang timbang sa atong broiler chicken sulod sa kuan nga isa ka bulan or 30 ka adlaw. Kaya atong atuon mga kapaps. Mao ni ang atuang kini sila, mao ni ang second batch na ni sila. Kini second batch na to ni nga mga pagpalit no. Pagpalit na to ani mo niyang ikaduhang palit. So siguro kini sila nilapas na po ni sila og mga half kilo. Nanay tag 7 grams ani or nanay tag 6 or 7. So ang first batch na to nga gipalit na dere. So mo ni sila. So mo ni atong timbangon kung pila na ni ang timbangan nila. Mao ni ang unang napalit na to nga manok or piso, no? So ika 1 month gyud nila ron, 1 month old ni nila. So try na to kung pila na timbang. Sorry, nakuhaan na ni siya kay natay gi-dispatcher na ani. Tung unang nanagko. Mga kapaps. So kalingawan lang na to, buhi-buhi aning mga nani. Dako kayong tabang. Panahon sa walay sudan, dali ra pagkuan, dali ra pag lugo sa liog. Ay na to ha. Ano siya? 1 month old. Pizza size man karon, mo gyud ni yang pagbulan. Pizza size man pud siya napalit. Okay. 1.8. 1.8 mga kapaps. Okay na kayo na siya. Pwede na siya subaon. No? Or haguan or haguan tutuyok baka ng litsonon. So dako na kayo siyang kuan. Kaya to ban. Uban gagmay. Ikot. 1.6. Puno size, pwede na gyapon. Pwede ni kumbati na kayo ni. Sulbad ng bitok ani. So yun ani mga kapaps. Basta na lang tayo space sa tuwang balay, backyard, tirada. Pwede na tayo makabuhi-buhi og yung nani. Kay makatabang mga pong pagabot sa panahon, pwede nimo ibaligya, kung buhi kag bayo-bayo nimo, pwede nimo ibaligya. Baligya nimo nga buhi, mahalin ng tag 100 ang kilo. Kung ikaw ang mag-ihaw, biyuhan nimo daan, baligya nimo mahal-mahal. So dako kayo siya kahimuan. Labi na karon nga pandemya. Pandemya karon. So, managan man sila. O ni ang katong second batch na to. So magbulan ni siya karon pang November 19. So 8 grams. Hapit na mag 9 or 8 grams. Hapit na po sila mag kilo.
piso patanahon. Pero dali na kay sila managko. Dali na sa mabugat kay kini nga mga manok broiler, wala ni sila laing trabaho. Sige na rin kaon, bisa gahapa ni magkaon, inom tubig, kaon. So make sure lang nga kung magbuhi tag nani sa piso pa sila, alalayan gyud nimo sila, alalayan gyud nato og sugaan sa kay need nila ang kanang init, di sila kalahutay. Pagabot sa gabi tugnaw man. So dapat na isuga dayon vitamins, no? Kini ang akong gikuan na ni iskuan lang, Victrasin. Victrasin na akong gigamit sa ilang. So disclaimer, dili man gyud ko kabalo kayo sa kuan, proseso sa pagkuan. Ako ra man ning gitry, no? Ang nahurot ra ako ni nga Victrasin sila, murag tulo ka sachet nga Victrasin. Dayon tubig karon, tubig na gyud plain. So gwapo kayo nga kuan. Gwapo kayo nga kalingawan. Isa. Halos pare-parehar sila. Pare-parehar timbang. Okay mga kapaps, hope nga kamo diha ma-encourage pud mo sa singunanin nga pamaagi, ginagmay nga pagbuhi-buhi, makatabang sa atoa, makatabang sa atoang mga sakop sa pamilya, no? Kay agad di man nato nga ato kita-kita rin mukhaonan ato mo gini silang i-dispatchar pod. So mahimo pud ang panalangin ngadto sa uban, labi na sa atoang mga igsuon o kinsa man nga ato pwede matagaan. So mahimo tang blessing para sa ilaha. So agi lang kalingaw, pwede pod inyong seryosohon, inegosyo ninyo, ato gyapon kayong tabang. So that's all mga kapaps. Ato gyapon ni silang i-monitor sunod pag-abutan ni og bulan atong timbangon para maibal-an nato kung unsa po yung diferensya nila timbang kining first batch o second batch nato nga broiler. So that's all, good day.